Ginaimbestiga na sa kapulisan ang posibilidad nga palanado ug dunay mitukmod sa duha ka estudyanteng namusil sa San Jose National High School sa Tacloban City. Daw sana ito. Kaso lang nung may pumutok na isang bala, parang hindi na napigilan yung 14 years old. May targeted daw di umano itong dalawa. Kaso lang nung nakita na negative doon sa dulo na classroom, bumalik, saka na sila nagpaputok. Sumala sa Police Regional Office 8, posibleng Abril o Mayo pa lang giplanuhan na kini. Pagpanghadlok lang daw ang inisyal nga himuon sa duha apan may sangpot na kini sa pagpamusil. Ginalantaw sab sa Department of Education ang anggulo nga parte ang misyon sa parte kini sa matud pa usa ka misyon. Ginatunan sab sa kapulisan ang posibleng impluwensya sa usa ka violenteng online game sa duha ka menor de edad. Gimando na sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang temporaryong pagban sa maong dula sa nasud. Anaa sa restrictive custody sa Philippine National Police ang iyaan nga pulis sa usa sa mga namusil nga nanag-iya sa usa sa mga pusil nga gigamit sa krimen. Sa mga nauna niyang pahayag, giangko niyang giuban niya ang pag-umangkon sa firing range o gitudluan nga mamusil. Nabilin daw niya sa balay ang pusil. Giimbestiga na sa National Police Commission kung dunay administrative liability ang pulis.